Sige, kupas lagi ng dagat. Pagdali na kay ako may galiso na yung forma ni mo diha. Sabay ko gundak click ba? Ako mo sakay. Ako mo sakay diha to. Iyay. Hit na raw na si Janga di mo uban. Are ro ka daw? Are, mo sakay. Ayo mga galing to po. Asa mo pre dado? Ato ta sa lugar nga wako diha. Ora mo ni Mark. Lima. Pila ba? Lima. Pila. Lima kan. Pila lagi. Tag pila ni tag Jis? Jis, binta. Japuso mo dyan. Pumay ko. Bert. Asa man ta palit eh? Nilibre. Mag-usa na wag tag boy. O do ka no. Bang net. Dito mag with horse. Ha? Red horse, pero magwatay budget. Red horse bad. Ah, bali huwag na rin sa'yo. Tanawa. Wala. Na? Ikaw sa rin. Nah, mo libre na ko na. Adyo kay nakakuyog niyang amigo. Palatangan sino ko. Ha? Ah, tag ko 100 isa. Tagpo pa ko panguyaman eh para makauban lang. 1 2. Tanawa. Jo, okay pa ka Jo? Tarong pa lagi ka? Nami karon diri sa 7-Eleven kaya rin may mamalit o kanangin naman. Mga dato ni mga tuhanan ni kay diri ko mamalit oh. Kani may secret millionaire ni. Jawas dah. Secret millionaire. Kani chicks boy po ni. Kaya ka to ni. Hoy, ikaw ba gasi nagbot ra man ka? Usa mo ni. Ikaw gadadagag balon sa imong gilabay da naon sa gasi nagbot ra man ka? Lucky Charm, Lucky Charm. Ma'am. 45. Sakto na lang. 500 na ito budget. Ano ni? Isa mo ni? Layap ka na. Tagilan, miss. Ah, sakto. Puso part basin na sila puso. Ano part wala na ni siya sagol dapat. Wala. Ito. Kita kimabos. Wala na kasi. Sabi mo kukulit ani. 1M viewers. 1M viewers da. 1 million viewers. Eh pa niya wala pa tong ay. Bigas kayo ah. Hangin na rin kayo. Hangin kayo ba? Ano ta? Asa? Asa ka nang ambok sa labas ni? Toro. That's Dara si Boy Hugot oh. Boy Hugot. Biar saya lawan ba? Ada? Basa ng bridge ba? Pwede. Nah. Asam tagi. So karon ang among pwesto nami diri sa ilawom sa Tulay. Ari mi diri. Hoy, luwa lagi si Perindo to lagi. Orang pas papor bator ngay makasakya pa tara. Diri kay wapan. Bitaw, bitaw. Hoy, dali ara mga nabot ya, nga diri pa makaingage. Pagsi ko. Saman ta. Wato may klaro ani kay una dito bikas karon balik. Na dito, kita. Sure. Balik na po na, ito na po namin sa bikas. May klaro ni Perindo ba, miski nanata diri. Dali na po bikas.
Kadugayan na dito to mga ligo ni kasi ito balin-balin. Bisyo no. Ayun tayo. Karon na rin na ta. Sakto ano dito ta sa Bikas. Balhin na ba ta? Iya, wala. Puta na. Kaya may sakan na may para sakan nila, sakan lang dito man. Na bara ka rin dire. Are lang ta. So karon di sa may magpasamparon. Are sa may maligo sa pagpadagat sa may karon Victoria Bridge. May kung magpasampa may karon medyo water panahon kasi baha pa. Sangkot na ilmu korek. Kami karon dari sa Kalapi, are na naman ang maligo. Mais. Mo na among baon. Magpasalamat kami kay ang akong followers dapat na 10k. 1M masuk tong. 1M masuk. Yan na, nawa na itong 1m. Loh, loh. Woi buot ni si paring Dodoy mo man ang ibuak to. Nunsa man ni sane. Tanawa na. Bildo ang lutang. Ha? Naglutor taw? Saw-saw untuk sa ana, ana ni madah. Di maino. Wala ako sa. Masih makaduha ana. Yo higdal daan sumi. Higdal daan. Kaya ari ta ko ni. Oh, Di ba takob? O gamiton mo kay. Lami ka tubalo na mo kay binlod ba binlod. barat. Yeah. Present name fathers. Patag pa to. Dito na up. Ngaon ta ninyo. Oh, masagda na po na to. Para asa man ang unang hungit niyo ba? Basa kadang 1M viewers na to. Ayun na lang ina 10k, 10k. Ayun na lang ginuta lang Ganon doon TV. Apa ada lah tukar ada. Lagi. Ah. Oke dah kapan? Ayo kesana kami go to, kayak impas aja to. Sige largit. Sama na eh. Sama na, gilis-lison na siya eh. Pwede mo patong ka sa babaw? Lala. Sige. Oh, sige. Kumpas lagi ng dagat. Baba kayo mampot. Baba. Sige. Lala. Pagdali mo, batay ito kaya. 5 4 3 2 1. Uy, pagdali na kay ako may galiso na yung forma ni mo diha. One. Balik, abot direk pisik eh. Ay, paring Dodo. Ang pulutan, di ra ba na panihapon na? Ready? Are you ready? Sudah ni dah nak apa? Dan ron. Basabog tayo sa halos. Sangko ka ba? Wala. Sangko lagi. So okay naman kayo nagnamas. Nagsinelas. Sangko rin. Gagawin siya. Sa Spider-Man. Sangit na sa di ba? Wala. Oh, atong baga saksihan, mumbak sila.
Anong sa... Dungan mo ba? Dungan mo ba? Ikaw, Bart. 1, 2, 3. Bart, ano Bart? Ilaw mo, Nidria. Hindi mo tong kada. Masam ta. Sige, 1, 2. 1, 2, 3. One, two, three, four. Kamu kira apa ni dia kaya? Enggak satu, bear later tu. Begin now, beer later. Kurang kita sayang kan kayak buat ni paling dah. Terus emang kono to niza kono? Niza kono to. Oh, emang kono. Iman kanimo kay tagay pa nimo. Tanaw mo tong na lutaw. Murag lutaw eh. Murag tayo deh kay lutaw. Lutaw ba ni? Ngani do? Taon ni mo kaning kanina. Yoy, saaw ka ng pante. Agay! Bitaw, uy, makatanlas mo gunang ana. Ari ba? Friend, makatanlas mo gunang ana. Sa pante ba? Palao ng pante ba? Oh, nabagong ubo ba? Ubo gidubro. Mo ko dai maka. Mo mo gunay makapalamit sa tubag. Ano sa akin kuno? Takin mo ida. Takin mo ida o gano? Mas baho ay takin kay Bob TL lang suot. Minilaron. Woohoo! Masuk. Sige lang dito pag bagyo ah. Naugdan mo sa puso kasi naman mo sana. Ikan na sa mudahan to. Ikan na sila. Balik ah. Tara eh. Ano do? Super why pa. Dokter, sige mo na eh. Ano yung mong gipanginom ha? Dili na sponsor. Para mo masayon. Balik mo dito ni. Para sa nilang ganahan to. Abay, Oh, tanduay dyan. tanduay to ding. Oh, kanay si Jamay. Gulay. Oh, hinubig na mo hinubig. Oh, mali. Diyan na hinubig ko ng ano. Sila naka-virgin na hawan yung tanduay. Bata ko ra. Hantod karon. Naurong sa una. Nagatuhan na. Kuya kayo ni si. That's a big liar. Bigla. Hi, hello. Happy Sunday. Kisay nakabuak na. Bata no. Isa nakabuak ba? Bagtok. Oh, shout out tayo. Shout out. Jeffrey. Shout out ba? Shout out. Oh, shout out Jeffrey Balili. Ah. Ano man, naon sa man mo. Ay, iya kong gitudlog by sauna. Anya. When I was 8 years old. And then Iya kong gitod. Ah. Oh, maayo na ka. Nahagbong bitaw ko sa kanal agbay. Diya ako dito ko na bundak sa poste. Sa nabuak ang poste. Nabuak ang poste. Kanina ko ngo nabunal. Sa poste. Di sa kanal. Okay, ako naman. Ulit na may. Bye-bye. Bye-bye to. Bye-bye, Jared. Bye-bye. Bye-bye.